Good morning everyone. Timo-timo sa taspulong sa Ginoo no. Unya simba. Atong unhan gamay appetizer ba. Good morning Brother Lord James Talingting, one of our subscriber. Thank you Brad. So ako sa ni i-share mga igsoon atong live. So, pwede na mo share sa Dixon kay kabalo na mo nga. Ang uban na itong mga gahapon natin, followers, na ako'y kastorya ba, followers na siya nato, siya nga, wala na lang ikatig, kuan pastor, kanang tig-vlog ko no, tig-live, so, wala siya kabalo kay, wala man siya naka-follow sa bago na to nga page, no? Mauna mga igsoon nga, ako mong encourage nga, inyong i-invite inyong friends nga mo follow sa new page na to, kay naata nag-live dire. Good morning po, Sister Mary. God bless you more and more. Nakasa akong prayer watching from Australia. Hallelujah. So, share na ko mga igsoon. So, atong i-share, atong live. And, pwede sa ninyo i-mention inyong mga kahigalahan diha. Inyong mga friends and loved ones here in the comment section. Unya, pwede sa ninyo i-type at followers at highlights at everyone para makabantay sila. Shout out Sister Naomi, one of our subscriber as well. Okay? So, salamat sa Ginoo sa laing kabuntagon mga igsoon. Lainaw pod nga higayon nga iyang gihatag kanato nga mag-enjoy ta sa libreng gininhawa, no? Kabalo mo igsoon, ako na ning gibalik-balik nga atong niaging adlaw na ay wala ka mata, no? Gahapon ay wala ka mata, karon na ay wala na kamata apan kita na kamata. Grabe no. Laing grasya, pabor, kaluoy sa Ginoo nga iyang gi-extend nato. Okay, no, salamat sa Ginoo no. So mao nang himayaon nato siya, mao nang karong buntaga atong gihisgutan siya iyang pulong. Thank you Pastor James og si Cecil og Itski. You're always welcome, Sister Mary. God bless. Okay? So, akong gi-shout out ang tanang followers and subscribers ani nga page. And of course, ang followers sa previous page na to nga Mabungahong Kristohanon nga na-restrict. So, kung nakita mo karon, bisan pa sa mag-replay unya wala pa mo naka-follow sa Mabungahong Kristohanon 2.0. Balhin ta diri kay naa ako diri nag-live. Mao nang usahay dili mo pop out bitaw mo notified kay naaman mo dito naka-follow niya dili man good kay nga naman ko na siya once naka-follow ka mo kuan na siya nimo mo notified ba every day or every time nga nako i-post, no? So again, mao ni atong new page Mabungahong Kristohanon 2.0. Okay? And ako i-shout out nang mga OFW diha may buntag yung tanan. Mabungahong kabuntagon sa kanunay namo sa kong pag-ampo. And I always declare and pray that namo sa mayong panglawas, protection sa Ginoo niya. Tanang buhat sa inyong kamot, paboran sa Ginoo. I-bless ni Lord. Shout out no, mga OFW, mga seaman diha. Seafarer, mga naka-permanent resident. Shout out ninyong tanan diha, no? Salamat sa kanunayng pag-atang sa atong mga live. Amen. Unya akong gi-shout out ang tanang mga kapulisan nga nagtanaw kanunay nag-atang sa atong live sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, mga viewers, mga followers diha. No, dili lang ako i-tagsa no kay nagdali sa ta kay Sunday ron mag-prepare pa ko. Unya Cebu City Jail, shout out no. Sa Panimbahon ron diha sa Cebu City Jail, shout out ang Dios magapanalangin kaninyong tanan no. Shout out sa nako ang akong mga team sa prison ministry, sa jail ministry from Living Water Christian Fellowship nga tigsulod sa Cebu City Jail, shout out. And of course sa tanang mga jail officer, mga warden sa Cebu City Jail, Mabungahong kabuntagon ninyong tanan. Okay?
So again, before we start, igsoon, i-share na to atong live para sa labi na karon nga Sunday, no, i-share na to atong live igsoon kay wala ta kabalo igsoon nga one of your friends nag-need ani nga mensahe, no? Nanginhanglan ining ulong karon sa Ginoo kay sibo ni sa iyang gikinahanglan. Amen. So again, atong i-share ang atong live this morning, and mao ni nindot ipalanog igsoon, nindot ipakatap ang pulong sa Ginoo, the word of God unya, nindot maghatag nato paglaom, maghatag ni nato igsoon og kalinaw, kalipay, comfort, maghatag og giya nato sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Amen. So this time we have 36 viewers, 37 viewers. So again, i-share na to itong live. So then sa mga star sender, shout out sa salamat kayo. And our topic for this morning is about promise or promises nato ni Lord, no? Kung unsa ka importante nga kung nakay saad sa Ginoo, atuad yung tumanon, no? Ayaw kumbiyansa nga manaad kas Ginoo igsoon nga dili nimo tumanon. Kaya nga naman, mao na itong isgutan karon, no? Good morning, Pastor, from Sister Bonifacia Cuevas Sines. Okay, no? Again, ang atong topic karon mahitungod sa pagpanaad nato sa Ginoo, no? Kita mga tao igsoon nadyo higayon nga manaad ta. Manaad ta sa tong sikataw, nya napoy tayo manaad ta sa Ginoo. Kabalo ba mo igsoon nga kung manaad ka sa tao, murag madala-dala na nga dili nimo tumanon kay tao ra man na usahay makalimot sila. Pero mao ni bantaye igsoon, once manaad ka sa Ginoo, Ginoo nagali imong gisaaran. Magbantay kita kay kung dili nato na tumanon, paninglon kita usa ka adlaw maningil gina siya. Amen. So mao na atong saad mao na atong topic for this morning. Amen. But before that, let's pray. Okay. Ako din gi-shout out ako mga bradia sa Alpha Kaparo. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Say yes, keep thrown in arms. Ug sa akong gibalik-balik og pahinumdom ninyo ipataas na tong Ginoo. No ayaw sigig singgit og long live diha nga wa nimo gipataas ang Ginoo kay bisag unsaon na tong singgit og long live. Sabot pa mo og long live. Kanang mutaas pa tong pagpuyo ba nining kalibutan. Tagaan patag pabor taas nga kinabuhi sa Ginoo mao nay long live. Di na mahitabo yung mga brad kung ang Ginoo di nato ipataas, no? So first and foremost, God first ta. Musunod na ng taas nga kinabuhi. Amen. Shout out tanan mga brad nako diha, and namos kong prayer as always. Good morning, Pastor. Salamat sa pagtabang og ampo. Bisa approve na po sila. Wow. Itong picturean mi kay ganahan ko mo share og testimony. Nindot ni nga ni malipay ba yapod nga ang imuhang giampo matubag. Okay. So glory to God, Sister Roth. Grabe pabor sa Ginoo. Okay. So to, salamat sa pagtabang og ampo, bisa approve na po sila. Himaya sa Ginoo. God's favor, okay? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit para i-bless ta sa atong pagabuhaton karon. Amen. So let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart this morning. Thank you, Lord. Thank you for another blessed day. First blessing in the morning is the life, the gift of life. Thank you so much, Lord God. And this time, Lord God, mamalandong na usab mi sa imong pulong, unas tanan, limpyohi among kasing-kasing. Hinloi kami, himuaming takos, himuaming angayan, maghisgot nimo. Himuaming angayan, Ginoo, mamalandong sa imong pulong, Ginoo, magbasa sa imong pulong, kay balaan kini kaayo. Imong kasi imong pulong sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo nga mong gisgutan. So Lord God, himuaming takos, himuaming angayan, and as we listen to your Word this morning, tagami kasing-kasing nga madinawaton, teachable, willing mo accept of correction, and most of all, doers of your word. Musunod gud sa imong pulong, Ginoo. Kay ang blessing, ang favor, ang panalangin, ang kadaugan, ang kalampusan, kauswagan naa sa pagsunod. Dili enough nga mamati lamang kami niya. Unya ipalabay sa pikas dunggan, but Lord, kinahanglan musunod gud mi. So Lord, tagay mi kasing-kasing karon.
nga dili lang magsigig amen but musunod sa imong pulong. I-bless ta ng viewers karon bisan asa maabot ni nga live, Ginoo. Hikapang ilang kasing-kasing mamuhat ka, ipabati imong presensya kanamo, tuguti imong balang Espiritu Santo nga mulihok samtang magisgot mi sa imong pulong, Lord God, in Jesus name. There's no other name nga gi-lift up namo today, this morning. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, simbahan, but we lift up only one name, the name of Jesus Christ alone. So Lord, we honor you, we adore you, we glorify your holy name this time. And tagay mi kaalam nga langit nun. Salamat sa kadaugan, Ginoo. We rebuke every distraction in Jesus' name. Holy Spirit, you're so much welcome sa among pagabuhaton karon. This is your moment. Speak to us. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. 49 viewers. Ang uban na nimba na siguro 51. Okay, let's go. Shout out din ako ni siya, Office of the Vice President. Office of the Vice President ba ni? Yes. Of the Philippines. Office of the Vice President of the Philippines. Kitagaan ko ni Iksoon. Security and Protection Group. Usa sa followers na to nga AFP, Armed Forces of the Philippines. Sister Christine, if you're watching, shout out. Let's go. Shout out, Brad. Jomar Corsiga from Mabini, Bohol. Let's start kay dali ta. Praise God. Anyway, so wala pa mag-subscribe sa YouTube channel, i-subscribe lang mga Ikson ang link na sa caption na nga live kay after this i-download na ko ni. I-upload na ko dito kay mawala ra ni itong live for 30 days. Okay, let's start. Ang atong teksto igsoon aniya maari makita sa Ecclesiastes 5:4. Okay, again. Ecclesiastes 5:4 hangtod sa 6. Ingon ang pulong sa Ginoo. Busa kun manaad kamo or ka sa Dios, tumana dayon kini. Kay dili siya gustog binuang. Busa buhatang gisaad mong buhaton. Maayo pag di ka manaad. Kaysa magsaad ka apan dili mo tumanon. Ayaw itugot nga imong pulong imong mga pulong makaangin sa kanimo sa imong pagpakasala. Basin unya og moingon ka sa pari sa Dios nga wala mo tuyo ang pagbuhat sa ingon. Nganong palaguton mo man ang Dios? Kuyaw niyo. Nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan? Okay? Ang Dios magapanalangin siyang bala ang pulong. So, mao ni ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga ato nadungog ining kabuntagon. Okay? So, nagdali man ta kay magsimba pa ta. Una igsoon ning ingon diri ang Ecclesiastes 5:4. Busa kun manaad ka sa Dios, tumana dayon kini. Okay? So, gipainumduman ta igsoon nining kabuntagon sa pulong sa Ginoo nga kung natay gisaad sa Ginoo, natay covenant, okay? Natay gisulti sa Ginoo, no? Gipanumpaan ba? No, nya imong gistoryahan ang Ginoo. Sige ingon ri, tumana kini or ang ingon ri, tumana dayon kini. No? Giremind ta karon sa pulong sa Ginoo nga kung natay saad niya tumanon ginato dili na to kalimtan. Kayo sayra ba kita labi na kanang bag-o pa bitaw ta, dasig kayo on fire kay nga Christian. Magsigitag panaad sa Ginoo, delikado na. Mao na mga igsoon nga ayaw gid in town pag kumpiyansa og panaad kung naa ka sa kaharuhay kadasig, no? Kayo say igsoon ming bungat lang ta og pulong sa atong baba. Isip panaad kay tungod kay malipayon ta, nadala ta sa atong emosyon ba? Malipayon ta, nanaad ta tungod sa atong kalipay. Pero sa panahon nga naa ta sa kalisdanan or unsa sa mga pangitabo sa itong kinabuhi igsoon nga nindot na kayo, nalimta na to ba? Nasubra na ta ka-enjoy ba? No, sa blessing baron, sa promotion, sa karuhay, nalimot nga naam day tay saad sa Ginoo, no? Mao ni bantayanan igsoon. So this morning gi-remind ta ni Lord nga sa iyang pulong nga kung natay gisaad kaniya, ayaw gyud in town kalimte. Tumana kini. Okay? Ngano man. Kay dili siya gustog binuang. Okay? Kay dili siya gustog binuang, busa buhatang gisaad mong buhaton. Dili mo nga ang Ginoo igsoon nga mura bitaw naglumaluma ta og panaad og sulti niya. Ganatay labi na nang uban na ako'y dagang nadungog igsoon. Pastor, ampuy ko pastor nga makatrabaho ko.
Pastor, i-pray ko, pastor, nga mulambo among negosyo. Pastor, i-pray ang akong promotion kay nag-file na ko. Pastor, i-pray, pastor, nga tagaan ko bagong trabaho kay nang-apply ko karon. Pastor, i-pray nga maitiman ako, pastor, kay nakapasar ko sa board. Pero after gitubag sa Ginoo ang pag-ampo, no? Sa diyang natuman ang pag-ampo, nalimtan si pastor. Agoy. Yes, daghan nga na ako. Unyog, dili ra ako igsuon sa ubang mga pastor. Alagad sa Ginoo. Kaistorya na ko nga, naka-experience sila yung ngani. Dagan kay gisad, kabalo ba mo igsuon kung nanaad mo sa kanang alagad sa Ginoo, sama ra nga nanaad mo sa Ginoo. Kabalo ba mo nga kung nanaad mo sa alagad sa Ginoo, sa magwawali igsuon, sa tao sa Dios, sama ra nga Ginoo yung gisaaran? Amen. Mo na nga kumpiyansa igsuon. No, ingon ang pulong sa Ginoo karong kabuntagon kung ningsaad mo sa Ginoo tumana, di siya muangay og binuang. Di muangay, in other words, dili muangay ang Ginoo og walay word of honor. Amen. Kay anak tas Ginoo kung siya manaad tumano niya. Kuan man gud pastor, tao ra man gud mi pastor niya. Ginoo man to. Kami tao ay og gud igsuon kay was musaad ka nga imong gigamit ang Ginoo bantayanan na. Kay musugot kag sa dili, madugay o madali, iyahagi ng paninglon. Maningil gina ang Ginoo. Mao bitang usahay ang Ginoo maningil sa paagi nga sakit, sa paagi nga lisod, sa paagi nga kita maipit sa kasakit, aron makainumdum tanganaday tay gisaad sa Ginoo. Labi na kanang usahay nga bag-o pa sa Ginoo kanang on fire kita. Lord, gamita ko. Ginoo, gamita ko, Ginoo, akong kinabuhi, akong ihalad kanimo. Salamat nga imo kong gibag-o, gikan sa kangit-ngit imo kong gihawas. Maunang karon Ginoo, nanaad ko kanimo, gamita ko. Here am I, Lord, send me. Pero pila ka adlaw nakalimot sa iyang gisaad. Instead nga magpagamit sa Ginoo, wala na hinuon. Nahimo rang normal, regular member sa church, sigirag lingkod, na membro sa paminaw, pasinaw, pauli. Wala nagpagamit sa Ginoo. Igsoon, gusto mo nako painumduman karong kabuntagon uban sa grasya sa Ginoo. Once naamoy gisaad sa Ginoo, karon while listening to the word of God, tumana gid na kay mosugot kag sa dili, paninglon jud ka sa Ginoo. I remember one testimony igsoon nga sige siya panaad sa Ginoo nga makatrabaho siya. Mutabang daw siya sa church, sa simbahan. No? Basta mo uswag siya, something mo success siya. No? Hantod, ikson, mingdako na iyang trabaho, hantod, gipromote siya sa Ginoo, hantod, mingdako iyang sweldo. Grabe. Pero nakalimot siya sa iyang saad sa Ginoo. Usa ka adlaw nasakit siya. Nasakit siya, grabe, na hospital siya. Samtang na siya sa hospital, dito siya gikonbiktar sa Ginoo. Gipainumduman siya sa Holy Spirit nga kumusta ang imong gisaad nako. Na siya sa ospital, dito siya na malando nga naada siya gisaad sa Ginoo. Unya, mauto, dito ra niya na hinumduman nga na ospital na. Niya ang katong iyang mga kwarta na sayang sa bill sa ospital. Kay dako kayo bayad ang oxygen. Dako kay gasto sa ospital kay private. No? Nga no man na, dito naningil ang Ginoo. Sayang. Ang katuntang mga kwartaha adtun dato sa ministry kay nanaad siya nga basta makatrabaho siya, basta makatrabaho ko pastor, mauna ako'y palit og keyboard, ako'y palit og drum, ako'y palit og gitar, ako'y palit og ngani sound system, ako'y palit, ako'y patael sa simbahan, ako'y palit, ako'y pabungbong na, ako'y padaghan kay saad. Pero timan ini musaad gali ka sa alagad sa Ginoo, ning saad ka sa Ginoo. Kung di na nimo tumanon, piti gyud ka. No, kay bisag unsa kadugay ang Ginoo di makalimot kay siya Dios. Maningil siya, mao na mga igsoon nga. Dito ra siya naghinulsol sa sa hospital. Amen. Maghuwat itag ngana. Tanawa atong basahon ng paubos. Ecclesiastes 5 arita sa 5. Ecclesiastes 5:5, mayo pagdili ka manaad kaysa magsaad ka pandili mo tumanon. Yes. May pay di lang ka musaad kay makaikyas ka sa consequence ana. Kay kung manaad ka nga di nimo tumanon, pitli jud ka, Ginoo na imong gisaaran. Next. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. So usa sad igsuon, kana ding manaad ka sa Ginoo nga dili nimo tumanon, sala day na.
sala pinagi sa imong pulong kay naglumaluma ta og panaad sa Ginoo. No? Lord, mao lagi ni grabe ba hilak-hilak pa. Pero sa diyang gitubag ang imong hangyo pag-ampo. Nalimot ka sa imong saad sa Ginoo. Bantayanan igsoon ingon ang pulong sa Ginoo karon nining kabuntagon nga. Ayaw itugot nga ang tungod anang saad nimo makasala ka. Amen. Makasala ka ba? Sala day na igsoon ang manaad ka sa Ginoo. Ngawa nimo tumana, of course. Sala gali nang nanaad ka sa isig katawo nimo, ngawa nimo tumana. Samot na naa ka nanaad sa Ginoo. Dios na imong sa aran dili tao. And aside from that igsoon, lahi ang Ginoo imong gisaaran kay paninglon jud ka. Sige nga Lord, mao ni makatrabaho ko Ginoo mo hatag jud kog tithe. Mao ni panaad sa uban. Lord, makatrabaho ko. Ako ray bahala Ginoo sa ministry. No, palit kog sakyanan ana para sa ministry. Daghan kay gisaad pag-abot nga gi-bless ni Lord. No, sa dihang gi-grant ni Lord ang imong desire. Nakatrabaho ka, gi-promote ka, ni uswag ka, ni asinso, ni lambo, nakalimot ka sa saad sa Ginoo. Mauna nga si Lord maningil gina, maningil og maningil gina ang Ginoo mga igsoon. Ayaw kumpiyansa. Kaya usahay si Lord maningil, bugat ang iyang isingil. Sakit kung siya maningil. Para sa kung example ganina. Dahil usa ka nanaad, true story ni kay karon imbalik naman siya sa Ginoo, naginulsol naman siya, nagrepent siya ba. Grabe ang panaad sa Ginoo. Nya ang pastor nag-expect lang pod. Nag-expect ang mga members sa church, mga leaders kay grabe nanaad kani, nanatay ngana kay mingsaad si kuan nya, nakatrabaho na baya. Hanto digsoon nabaon sa limot ang pangako, nakatrabaho gi-promote ning dakong sweldo pakpak. Wala jud kay numdum sa iyang gisaad sa church. Mao na nga ningabot ang panahon nga nasakit siya. Nasakit siya, dili ingon kay nasakit kay nagdanghag. Nasakit siya kay gitugot sa Ginoo nga masakit siya aron makahinumdum siya sa iyang gisaad sa Ginoo. Samtang dito siya sa ospital naganto sa kasakit, naka-oxygen igsuon. Dito sa private hospital nga mahal kayo. Nagampo siya sa Ginoo din, gi-reveal sa Holy Spirit, gi-remind siya sa iyang saad sa Ginoo. Kumusta ang imong saad nako? Asa raman tong imong gisaad nako? Mao to, no? Si Lord naningil dito sa hospital. So ang iyang kwarta unta nga iyang itabang unta igsoon sa ministry. Kay nanaad man siya ang para sa Ginoo dito gipaningil sa bill sa hospital. Nasayang dagko kaayo kay ang Ginoo maningil. Mao na ngayon kumpiyansa kung nagtan-aw mo karon nagali mo gisaad sa Ginoo, ang Ginoo wa kalimot. Wala kalimot. Unya ingon pa jud siya ganina sa impulong tong gibasa karon nga ayo itugot nga makasala ta pinagi sa pulong sala nang manaad sa Ginoo nga di nimo tumanon. Lord, gamita ko pero wa na ito. Sala na. Padayon ta. Okay? Arita sa last igsoon ganing nganong palaguton mo man ang Dios tanawa masuko day ang Ginoo igsoon. Let's jump into the last sentence or second to the last sentence sa chapter sa verse 6 sa Ecclesiastes chapter 5 verse 6. Arita sa tumoy, no? Niingon diri, nganong palaguton mo man ang Dios? Kana rin ang manaad ta niya igsoon niya di nato tumanon atong gipalagot ang Ginoo. Atong gipasuko. Delikado masuko ang Ginoo pitita. Next line. Nganong ipagguba mo man kaniya ang imong gihaguan dara. Mao ni akong giingon. No? Nangita kag trabaho sa Ginoo, nanaad ka sa Ginoo nga kung makatrabaho ka, no? Mo offering ka sa Ginoo, magpagamit ka sa Ginoo niya. Sa dihang nanakay trabaho nakalimot kasi mong saad sa Ginoo nga mo pledge ka og keyboard, mo pledge ka og unsa man diha og sa sound system baron, no? Daghan kay kag mga saad sa Ginoo. Kanas pastor ako ana siyang palitan og sakyanan. Wow, grabe saad niya. Si pastor kay nakulbaan. Karni murag manni pag ando pa wa da ito. No? Maningil ang Ginoo mga igsoon unsay giingon diri o. Unsay giingon diri kung musaad ka sa Ginoo nga di nimo tumanon, nganong palaguton mo man ang Dios. Tay delikado ni. Sunod, nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan. So tanan natong gihaguan posible na nga wag tangon sa Ginoo bawion. Kung nagtuga-tuga tagsaad sa Ginoo niya di na to tumanon. Bantayanan igsoon. Kung ang tao di maningil kay imong kay kanang uban mga tao, ang naman ang mga tao no, usay na utang di bayran ana ang uban i-post sa Facebook asa naman yung utang unsa nang pitsa usay magpaugat ng mga tao igsoon. No?
Usay dili bayaran anton makalimot na lang talabi na kaning pareha nako is Kristohanon nga nay mga nangutang nako kung asawa amo na lang gikalimtan kay naningil mi di man mo bayad no usay makalimot mi nga nay mga time nga kung utang pastor naday kay utang magkainumdom ta kay nalimtan na to kay tao rata pero ang Ginoo kung naay utang taniya di siya makalimot. Diyos siya, gamhanan siya. Mao na igsoon nga ako mong gidasig ning kabuntagon kung nagtan-aw mo karon na mo ipanaad sa Ginoo. Nanaad mo sa Ginoo nga kana jong mga kanang mutabang sa bulaton sa Ginoo. Delikado bugat na kay kalisod gyud ang imong matubang. No mabalik ba kay ingon diri nganong gusto man gyud daw ta nga atong bungkagon ang atong hinaguan. Kasabot ana hinaguan. Unsa may atong achievement na pundar pwede na bawion sa Ginoo. Unsa man atong gihaguan pwede na mabangkrap ta bawion sa Ginoo kay ang tanan nga naa nato gikan sa Ginoo gipiyalan rata. Nya now nagsadsaad kas ginawa nimo tumana nay posibilidad nga kanang hinaguan daw nimo bawion na sa Ginoo. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo kung basaw na Ecclesiastes 5 sa 6 sa last line nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan nganong ipaguba. No? In other words mga igsoon natay mga napundar tungod sa atong pagpaningkamot pwede na bawion sa Ginoo kay iyaman na once imong saad niya dili nimo tumanon. Amen. Mo na igsoon karong kabuntagon paminaw mo kung namati mo karon na kay gisaad sa Ginoo kaniadto bisan pila na nakatuig I believe na ang Holy Spirit mag-remind nimo tumana na buhata na labi na kung nanaad ka sa pastor sa inyong simbahan mao niya na no sama ra nga nanaad ka sa Ginoo na. Kung imo nang isalikway, kung makalimtan animo, kung di na nimo buhaton ka nga saad, usa ka adlaw paninglan ka sa Ginoo. Mayo lang og paninglan ka kay light ra bitaw kanang gaan ra ba. What if paninglan ka dinhi panghambog pero tinuod ni or panghadlok dili panghadlok tinuod ni nga nahitabo igsoon dagang nahitabo ni. What if paninglan ta sa sakit nga sitwasyon? What if paninglan ta sa ospital? What if paninglan ta sa prisuhan? What if paninglan ta sa tumang kalisod unya? Madamay atong pamilya. What if ingana ang singil ni Lord? Ingana gyud na pastor. Yes, ingana usahay igsuon. Itugot sa Ginoo sakit kay nga panghitabo nga mahitabo sa atong kinabuhi or sakit kay nga sitwasyon mahitabo sa atong kinabuhi. Ngano man aron makaamgo ta makahinumdom ta sa atong gisaad niya nga atong gikalimtan. Amen. Mao nang this morning gidasig ko kamo or gipahinumduman ko kamo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kung naa mo'y gisaad sa Ginoo tumana. Kung niingon ka sa una nga magpagamit kaniya pagamit, lisod kaayo igsoon paninglan jud ka. Daghan kay nagpa-pre-request na ko igsoon ning ari gali diri sa balay ang uban. Nga balatian and then sabtang nagpray mi, anay revelation si Lord nga gitawag man gunin ako nanaad ni pero wala gituman mao ning karon gipahinumduman siya sa Ginoo something ana bitaw kay ako ning gibalik-balik igsuon si Lord Dios manggod lahi kung atong gisaaran ang Dios ang atong magbubuhat kay bisag pila na nakatuig ikaw mismo nanganak na ka naa jud na ang saad magpabili ng saad unya ang Ginoo di na makalimot. Kano makaingon man ka pastor nga ang Ginoo dili makalimot. Dili day siya mo sabot na lang nga tao ra ko. No, yes tinuod na tanawa. Kung makalimot pa ang Ginoo nganong ning ingon man siya diri. Mayo pag dili ka manaad kaysa magsaad ka apan dili nimo tumanon. Nawa. Ayo itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. No, dili jud makalimot ang Ginoo sa last line pagidigson sa Ecclesiastes 5:6 sa last line. Nganong palaguton mo man ang Dios tanawa di makalimot ang Ginoo maglagot day pud ang Ginoo kinsa iyang gikalagutan katong mga tao mga Kristohanon nga walay word of honor nga maayo lang musaad sa Ginoo pero nakalimot no nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan unsa may atong gihaguan ang gusto ipaabot sa pulong sa Ginoo atong mga achievements ang atong mga napundar igsoon gusto ba ta nga bawion na sa Ginoo ipaguba because everything that we have right now comes from the Lord walay ato gipiyalan ra ta sa Ginoo. Now, kung natay gisaad sa Ginoo niya atong kalimtan, no? Ato na lang i-thank you igsoon, dili tawo atong gisaaran Ginoo. Manang usay igsoon, gusto ba ta nga atong gihaguan, ang atong mga napundar everything that we have, no? Unsay gingon diri? Ipaguba mo man, nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan kanang word nga ipaguba.
mura bitaw og kwaon sa Ginoo, mura ang katong naa nimo bawion sa Ginoo, no? Nga mawala masayang tanan nimong paghago igsoon. Tungod kay maningil ang Ginoo. Amen. Maningil ang Ginoo. Niana ra dayta makainumdom sa tong saad kung nanatas ospital. Nanatas kalisod kaayo nga grabing lisura nga naglibog na ka, nga na-depress na ka. Anha na lang dayta makainumdom sa tong saad nga natas prisuhan. I remember igsoon usa ka inmate na interview na ko kay balo naman mo sige mo kog sulod og prisuhan. Usa ka prisuhan nga akong nasudlan and then naig-interview na ko. Kabalo mo mga igsoon nga sa dihang na priso siya ako sang hilak grabe siya kusog siya mo hilak ba ako sang interview brad ngano nga ni man. Kuan mo pastor sa una. Nagsige na jud og simba nya nagali plano pastor nga mag Bible school ko. Pero wa na lahos kay mao lagi na nya mao ni karon na itumpawa ko na naninda og shabu. Na mga time sa una nga nanaad ko sa Ginoong magpagamit niya. Muskwela ko Bible school something ana nya. Mao to nya nalimot ko ning landing ko sa barkada nya mao ni karon. Nadakpan ko karon pastor nya na maligya kog shabu. Nga na bitaw. Pero kay bawo ko pastor nga mao na ni naningil lang Ginoo nako sa kong gisaad nga na bitaw. So ayo itugot igsoon nga makahinumdom lang ta sa tong gisaad sa Ginoo kung ato nang nabati ang consequence. Paminaw igsoon. Once mo saad ta sa Ginoo igsoon, nya di nimo tumano na gyud consequence. Okay ra og light kayong consequence pero what if sakit kayo madamay imong pamilya? Di ni panghadlok tinuod na. Praise God na namin nanawag pud. No? What if igsoon ang consequence? Bugat kayo, di nimo makaya. No? Mo na igsoon nga dining kabuntagon, bulahan ta kay nakadungog ta ani, but maybe wa ta kay balo igsoon kay pulong sa Ginoo. Dan na pod. Nanawag na pod. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, kuan man gud ni siya kanang nagpahinumdum nato, nag-remind, no? Ang pulong sa Ginoo dili na mo gawas alagad sa Ginoo nga aksidente lamang, kundili nagini siya kanang purpose. So kani nga minsay nani purpose. So maybe one of us, one of you who are watching this time namoy saad sa Ginoo, no? Namoy gipanaad sa Ginoo labi na katong dasi kay Lord, igamita ko Ginoo. Lord, gamita ko, sige ka Ginoo gamita. Karon gigamit ba ka sa Ginoo, nagpagamit ka wala. Amen. Ay kumbiyansa kay naay consequence. Usa kini kapag pahinumdom nato igsoon. Kining mensahe karon, no? Paminaw igsoon kung naminaw ka karon unya nagsige ka kuno na baka koy panaad sa Ginoo ha. Just ask the Holy Spirit this morning, today. Lord Ignacia, naa ba koy gisaad nimo nga wa nako natuman? Anaa. Ya din ang Holy Spirit kay mao man mo konbiktar man na. Mabati gali nimo nga iya nakasaad man day ko nga mao ni. Nakasaad man day ko sa church, nakasaad man day ko ni pastor, nakasaad. Kung imong gibati na igsoon, nganong giapil man nimong pastor kay ngani man guni. Imong saad gali ang imong gisaaran alagad sa Ginoo or kanang butang tala Kristohanon nga may nadlukon sa Ginoo or nagsaad ka simbahan, ministry or sa Ginoo. Or sa pastor alagad sa Ginoo or sa church basta mao gali na imong isgutan igsoon na naad ka sa simbahan, pastor or unsa diha Ginoo ginay mong gisaaran, okay? Kay nay kalabutan man na sa Ginoo or bulaton sa Ginoo. Nya once mapakyas ka na mao na ginay consequence. Naa ginay consequence kaya ako ning gibalik-balik igsoon. Ang Ginoo dili tao nga makalimot sa atong saad. Ang tao gali uban dili man makalimot. Bisag kita usahay labi nagdako kay utang, di ta kalimot. How much more ang Ginoo nga may nagbuhat nato. Amen. So igsoon, again, paminaw, si Lord dili mo angay og Kristohanon nga walay word of honor. Kung unsay gibungat nimo, buhata gina para sa Ginoo. Kung nakay covenant ni Lord, buhata na. Ayaw itugot nga adto ra ka makahinumdom sa imong gisaad niya kung nana ka sa sakit nga sitwasyon. Kay maningil gina ang Ginoo. Sama sa akong gingon kanina, okay ra og gaan ang iyang isingil. Gamay ra, what if bugat kay madamay na imong pamilya? Madamay imong trabaho. Kuhaan pa kag trabaho na nga na igsoon. Kuhaan pa kag trabaho imong negosyo ibang karapang ano man tungod na kay nanaad ka sa Ginoo. Pero wa nimo gituman. Amen. Pwede din na pastor. Ay panghadlok pastor unsa man na imong pastor? Di man na wali panghadlok man na di no.
Tanawa, Ecclesiastes 5:4. Okay, aritaw na sa 4. Busa kung manaad ka sa Dios, tumana dayon kini kay dili sa gustog binuang. Busa buhata ang gisaan mong mayong buhaton. Okay? Mayo pagdili ka manaad kaysa magsaad ka apan dili nimo tumanon. Mulukso ta sa 6 sa last line. Nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan. Atong sabton og maigson nganong ipaguba mo man kaniya ang imong gihaguan. So natay hinaguan. Natay effort, natay mga bunga sa tong pangandoy hinaguan. Nya kanang word nga gubuon, posible nga wag tangon, posible nga ibangkrap ta, posible nga bawion sa Ginoo atong gihaguan kung dili nato tumanon ang atong gisaad niya. So igsoon paminaw mo kung naay nagtan-aw karon nga nakay daghang gisaad sa Ginoo, sa church baron or sa lagad sa Ginoo nga grabe dagko kay kagsaad igsoon niya hangtod karon wa nimo tumana. Para imo ni gipainumduman kas Ginoo. Kay ngano man sunod mga adlaw or sa sunod ugma nga may tabo sa imong kinabuhi, naagyo'y consequence, naagyo'y pagpaningil nga buhaton ng Ginoo. Amen. Si Lord maningil gina niya. Kung di pa kita patuo sa ginagmay hangtod, dinagko, bugat, sakit kaayo, hantod magkaamguta sa tong saad. Kay part na maguna sa our God is the God of justice. Amen. Ang atong Diyos manggod hustisya. So kung natay gisulti niya, maningil siya, hustisya man siya. Di man na niya palabyo na atong gisaad. Amen. Maningil gina siya mga igsoon mo na nga sa wala pa nagtuman sa ilang saad sa Ginoo niya nagtan-aw karon tumanan. Kung niingon ka sa Ginoo magpagamit ko nimo Lord, pagamit na ayaw pagdugay-dugay, ayaw pagunya-unya. Kaya ang gingon ra ba diri sa Ecclesiastes 5:4, busa manaad ka sa Dios, tumana dayon kini, nay word nga dayon. Okay? Tumana dayon kini. No, dili ipadugay sa Ginoo. No? Ayaw kumpiyansa igsoon. Ayaw kumpiyansa kay maningil jud ang Ginoo niya sama sa kung gingon ganina mga igsoon, what if maningil siya sakit kayo? What if maningil ang Ginoo? Yes, dili ni pangadlok, pero what if maningil siya nga naka-oxygen na hinunta, na hospital ta, na priso or basta. O na mga igsoon nga samtang karon si tawagan na samtang karon igsoon nga wa pa nimo nabati ang gitawag og kanang consequence or kana bitawng pagpaningil sa Ginoo, buhata na igsoon. Kay lahi si Lord kung maningil makahinumdum jud ka. Kay wa kay choice igsoon. Amen. Nyusay sa sakit nga paagi, no? Daghan na kay mga higayon igsoon nga nahitabo na nga mga butanga. Nay mga tawo nga ning duol nako, mauna ni kay resulta na ni pastor sa akong saad sa Ginoo. Namgo ko'y gisaad sa Ginoo sa una nga mauna pero wag na ako gituman pastor. Mauna nga karon nagantos ko ani. Naka-realize siya or na-realize niya ang iyang sayop pero didto na siya sa kalisod. Amen. Kaya nga naman ang Ginoo Dios o ang Ginoo di makalimot sa tong gisaad. Di mo nga ang Ginoo kung what tay word of honor kay kung siya mo sulti matuman gyud. Kung si Lord ang musaad igsoon madugay o madali tumanon gyud na niya. Mao nang kita nga mga anak niya gusto sad siya nga natay word of honor nga kung manaad ta niya tumanon na to. Kay kung di tumanon na to kita ra po'y magantos. Amen. Kita ra po'y magantos, kita ra pod igsoon ang magkalisod. Mao na igsoon paminaw mo. Kung namoy gisaad sa inyong pastor, inyong gisaad sa simbahan nga paliton, o gisaad sa Ginoo mismo, ayaw pagdugay-dugay, tumana, buhata, kay usa ka adlaw di ka kalikay, paninglon ka sa Ginoo. Paninglon ka usahay sa paagi nga bugat sakit, aron lang ma-realize nimo. Kay numdo mo sa akong example kanina, day nanaad nga, pastor, ang pui ko, nga makatrabaho ko. Kung makatrabaho gali ko pastor, ako'y bahala ng mga instrument sa church. Ako'y bahala nimo pastor. Grabe ko yaway. Ako'y bahala mao ni ang uban, ako'y bahala. Palitan ta nagsakyan na ng ministry na pastor para magamit. Daghan kay saad. Mao tong gi-promote sa Ginoo. Kay saad god. Nindot ko kay saad para sa kaymayan sa Ginoo. Gi-promote sa Ginoo sa trabaho. Hindak ko ang ranggo and at the same time may sabay pod ang sweldo. Mingdak ko ang sweldo. Nindot kayo hayahay ang kinabuhi. Apan nakalimot sa saad sa Ginoo.
Nga nag-enjoy na kay nakalimot lagi hala sige enjoy sa kinabuhi. Usa ka adlaw naningil ang Ginoo. Nasakit o grabe. Na hospital. Naka-oxygen. Sa diyang naka-oxygen siya, nag-ampo siya. Og didto ra niya na-realize. Og didto ra niya na-remember ang iyang gisaad ay sa Ginoo nga daghan kaayo. Ang kwarta sayang didto padung sa ospital. Didto sa bill sa ospital nga libo-libo. Naningil ang Ginoo. In other words, naay consequence kung dili nato tumanon ang atong gisaad sa Ginoo. So to all of the viewers right now, kung namoy gisaad sa Ginoo, magamay o madako, tumana. Kay maningil o maningil ang Ginoo. Kanusa siya maningil, surprise. Dili ta makabantay. Pero diha na nato ma-realize nga lang maunan ni na amang gisaad sa Ginoo. Nanaad ko nga magwali, magpagamit, mauni pero mauni akong siguro akong pangandoy. Ay kumpiyansa igsoon. Our God is the God of justice. Part na sa hustisya sa Ginoo nga maningil siya sa atong gisaad niya. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning. Salamat Ginoo nga imo ming gipahinumduman sa imong pulong karong kabuntagon kung unsa ka mahinungdanon ning musaad minimo. Unya amo jung tumanon. Kay Lord maningil jud ka, Dios ka, ikaw ang among magbubuhat. Wala kay saad nga imong palabyon, imo jud ang panilngon. Ug usahay sadly sakit nga paagi aron makahinumdumi sa saad nimo. Lord God, I pray to all of the viewers kung naman sila'y saad nimo. I pray Lord God nga you allow your Holy Spirit to remind them as always nga ilaha jud Ginoo nga mahinumduman kay delikado Ginoo kung among makalimtan ang among saad nimo. Naadyoy consequence. So Lord, ayo itugot Ginoo nga mahitumpawak mi sa silot sa consequence, but Lord God, tagai mig chance nga mutuman Ginoo, mutubag buhat sa among gisaad nimo Ginoo kay dili mi gusto Ginoo nga imo haming paninglon Ginoo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now Ginoo nga kung naman sila gisaad kanimo, tagai sila kaisog ug tabangi sila Ginoo nga musunod sa ilang gisaad kanimo Ginoo. Halingon nga ikaw kanunay kang matinumanon sa imong saad kanamo Ginoo. Wa ka mapakyas. Lord, I pray nga kani nga mensahe mao hinungdan Ginoo nga mahimo ming matinud-anon nimo. Mao ni hinungdan Ginoo nga mabarugan din mo among gisaad nimo, dili lang mi istorya pero wala day sa buhat. But Lord, let it be nga kani nga mensahe nakahatag namo og courage Lord God to do Ginoo, to fulfill our promise nimo kay usa ka adlaw maningil jud ka Lord God og dili mi gusto Ginoo nga mahitumpawak sa bunal nimo Lord God, because you are the God of justice and part of your justice Lord God is kanang paninglon mi sa among gipanumpaan kanimo Ginoo. Kung namay nagtan-aw karon nga nanumpa nimo kaniadto nga magpagamit unya wa pa nagpagamit karon, gamita Ginoo tagaig boldness kaisog na magpagamit nimo in Jesus name. Hallelujah. Kay Lord lisod maningil ka. Lord, salamat that you're the God of chances. You're the God of many chances, Lord God. Kung wa pa man namo natuman ang saad, imo pa dyan ming gitagaag higayon. Hilabi na karong kabuntagon nga nakadungog mi sa imong mensahe nga kinahanglan amo diyong tumanon ang among saad kanimo uban sa imong tabang. Kay kung wala sa imong tabang, naiusahay nga among saad bugat kay Ginoo. Dili gyud namo na matuman. So Lord, tabangi mi nga among ma-fulfill ang among promise kanimo Ginoo. Salamat Lord. Thank you so much for your word. Holy Spirit, thank you. Thank you for your presence. Lord, I pray nga kani nga mensahe maghatod kanamo Ginoo sa kinabuhing mabungahon Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, and I continue to pray to all of the viewers, followers who are watching this time. Lord God, continue to bless them. Grant the desires of their heart, Lord. And unsa ilang mga problema karon Ginoo, hatagig solusyon. Unsa man ilang mga hangyo kanimo Lord God, tagaig katubagan. Unsa man nga milagro nga gusto nila karon mahitabo Lord God, I pray right now akong gihangyo ka Ginoo. Ingon nga imong ubos nga lagad nagahangyo ko kanimo Ginoo. Imong palihukon, imong milagrosong kamot Ginoo. Ang imong way paglubad Ginoo nga gahom Ginoo, imong palihukon sa karon nga mga viewers Ginoo nga nagkinahanglan og milagro. Unsa man nga milagro ilang gusto, Lord, grant that miracle in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ, Lord God, imong ipakita, ipadayag kanila nga wa ka mausab, wa ka mabag-o Ginoo. The same God, the God of Moses,
the God of Abraham, the God of Peter, the God of Paul. It's the same God whom we serve, whom we pray today. And even this day, you can do miracle as long as we have faith. So Lord God, mamuhat ka sa ilang sitwasyon. Milagro nga sibo sa ilang gusto. In Jesus' name. Thank you, Lord. So, niningtat na, Ginoo. Salamat. Thank you for the victory. Thank you for the blessing. Among ang kunon, ang kadaugan, ang panalangin, ang milagro karon. Amo kining ang kunon uban sa pagtuo, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. Thank you to Star Sender, Brother Lord James Talingting. Thank you. God bless you more, brother. That's all for this morning. Kayo magdali, late na mga igsoon. See you next time. Mag-live ko niya sa message na sa wali, sa Simba. So, kita ta sa sunod higayon, I declare that today is gonna be a victorious day. A day that full of blessing. In Jesus' name. Dili matapos ng adlaw nga di ka panalanginan sa Ginoo. Okay? So, akong ikabilin, anak, Ampo amping abante. To God be all the glory. God bless. anyways, wa pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Ang link na sa caption na nga live kay mawala rin niya itong live diri igsoon niya akong i-upload ni dito, no? So that's all for this morning. Igsoon, encourage everyone to invite our friends to follow our page para mablessed sila. Mabungahong Kristonon 2.0 na ta. Amen. Keep safe everyone. To God be all the glory again. God bless.